Lord, as I seek to serve you, may you find in me what's pleasing to your heart. I leave my will at Calvary, taking on a nature humbled by your scars. For I know it's only through your love that who I am is hidden by your grace. Let my desires be overshadowed as I recall the purpose of that place. Hide me behind the cross, where my gains become as loss, and only your glory is in view. Your power will be revealed the more that I am concealed. Hide me behind the cross so the world sees only you. Hide me behind the cross, where my gains become as loss, and only your glory is in view. Your power will be revealed the more that I am concealed. Hide me behind the cross so the world sees only you. Hide me behind the cross so the world sees only you. Someday I'll get to heaven, and there my Savior meet. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I'll lay my crowns before him and bow before his feet. Praise the Lord, praise the Lord, I'll praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, I'll praise the Lord, praise the Lord. I'll kneel before my Maker, I'll shout aloud his praise. There'll be singing and thanksgiving on that resurrection day. Praise the Lord, praise the Lord, I'll praise the Lord, praise the Lord. Someday I'll see my Jesus, I'll meet him in the sky. Praise the Lord, praise the Lord, I'll praise the Lord, praise the Lord. Transported up to heaven, I'll tell the world goodbye. Praise the Lord, praise the Lord, I'll praise the Lord, praise the Lord, I'll praise the Lord. Kneel before him, praise the Lord, singing thanksgiving on that day. Praise the Lord, praise the Lord, I'll praise the Lord. Praise the Lord, I'll praise the Lord. I'll kneel before my Maker, I'll shout aloud his praise. There'll be singing and thanksgiving on that resurrection day. Praise the Lord, I'll praise the Lord, praise the Lord. There'll be singing and thanksgiving on that resurrection day. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Guten Tag, ich bin Dorothy Joy Acebes.
I am listening from Vienna, Austria through Landmark Radio's online streaming. Visit www.baptistbohol.org and enjoy godly and encouraging music and inspiring messages from God's Word. Stay tuned and be blessed. Landmark Radio 106.9 FM mudalit kaninyo ning tulumanon ang maayong balita. Ang maayong balita tungod kay ang makasasala kinahanglang makahibalo nga kalaglagan ang tumoy sa baliko niyang dalan. Tungod kay ang kaluwasan gitanyag nga walay bayad ngadto sa tanan, apan ang katawhan buta niini nga kamatuoran. Tungod kay si Ginoong Hesus Kristo hapit na mubalik ug ang tanan kinahanglan mapasidan-an aron makapangandam. Gimugna kining tulumanon ang maayong balita. Og karon ania ang inyong magsisidya. Maayong hapon sa tanan, ang ato pagbasa karon atong kutloon gikan sa libro sa mga Hebrewhanon kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa bersikulo 16. Nan sa nakita nga kita adunay usa ka labawng pari nga misaka ngadto sa kalangitan, si Hesus ang anak sa Dios, kita magkupot nga malig-on sa atong pagpahayag sa pagtuo. Kay kita walay labaw nga pari nga dili matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang, apan sa tanang bahin gitintal sama kanato, apan walay sala. Busa muduol kita nga maisugon ngadto sa trono sa grasya, aron kita makaangkon og kaluoy og makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Makikilaan karong mga panahon ron na rin krisis sa Pilipinas tungod ining pagkuyanap sa coronavirus. Gani ubay-ubay na ang natala nga natakbuyan o karong adlaw ang lista karon doon na nay 12,718 ka mga tao sa tibok nasod sa Pilipinas nga natakbuyan sa coronavirus. Unya doon ay 831 na sumada total sa nangamatay sa maong sakit. Dili manikian kita mahasol, mabalaka, mahingawa. Nakinahanglan kita kadasig, kinatag proteksyon, kinatag kaalam at tag-adlaw sa atong mga desisyon nga paghimuon, kinatag kusog sa atong mga buluhaton, na kinatagtabang o pasalamat ta nga sa panahon nga kita nagpanabang makaduol kita nga may sugon ngadto sa Dios tungod kay doon natay labawng pari nga mao si Kristo Jesus, tua naglingkod sa tuong kamot sa amahan, og tungod ana makasiguro kita nga ang atong pag-ampo kung nahisubay lamang sa kabuton sa Dios, iya gid kining paminahon. Makilaan ato di ko itong ulo mag-ampo ta. Bala na mong amahan, salamat nining kahaponon ning laing higayon nga makasibya ko sa dinas kahanginan. Salamat Ginoo sa matag usa ka tawo nga imong aghat giawag nimo nga mo dial nining maong radio station, ang Landmark Radio 106.9 FM.
ug salamat Ginoo nga makahimo ka pag-abli silang hunong kasing-kasing at makasabot sila sa mga pulong nga among pagbatbaton ni ining among programa karong kapunon. Ngamitag ko Lord, gamihi ko tayo og alam o gahom tungod kay wala ko'y mahimo sa akong lamang. Ikanan kanako Ginoo. Himo ang panalangin kining maong programa sa matag usa nga naminaw karon. Akong ituyon kini mga pag-ampo. Pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus nga magdumang luwas. Amen. Mahigala na hinaot ko nga natas kapiskay sa panglawas, kadasig, kalinaw sa pangununa, tungod kay ang atong paglaom ana sa Ginoo. Ang atong proteksyon ana sa Ginoo. Ang atong safety ana sa Ginoo. Okay? So akong basahon makigulaan katong ako gibasa ito miaging Sibya nako. Mahitungod ba sa proteksyon ba nga gipaabong sa Ginoo sa mga taong suod niya? Naasiya sa Salmo Kapitulo 91. Okay. Nasa sugod tagbasa sa bersikulo 2. Ako moingon mahitungod sa Ginoo, siya ang akong dangpanan og akong kuta. Ang akong Dios diha kaniya ako mosalig. So makilaan kining maong saad sa Dios. Gitumong niya sa mga tao nga gihimo nila ang Dios nga mo'y ilang dangpanan. Nangingon kininhi, ako moingon mahitungod sa Ginoo, siya ang akong dangpanan og akong kuta og akong Dios diha kaniya ako musalig. Makilaan wala siya naghisgot diri og uban pang dangpanan niya. Kundi ang Dios lamang ang iyang gidangop panahon sa iyang mga kalisod o mga problema. Na nag-ingon ang bersikulo 3, sa siguro siya mo palingkawas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam o langgam o gikan sa makamatay nga piste. So nag-ingon ang nagsulat sa Salmo nga siya ang Dios mo palingkawas. Ug usa sa gihisgutan niya diri nga ipalingkawas kining gikan sa makamatay nga piste. Mao kini ang coronavirus mga hilaan. Usa na sa example sa piste. Lain tong kanang dengue, kanang polio, o bisan unsa pang mga sakit mga hilaan. Itawag ng mga piste. O ingon na Biblia, sa siguro siya mo palingkawas kanimo gikan sa litag sa mga yam o langgam o gikan sa makamatay nga piste. Sumikilaan akong balikon nga kung wa gani pa ang Dios magtinguha nga patyon kaniya, buhion pa gid kaniya. Doon na si pamaagi nga makalingkawas ka, makalikay ka. Unsa man kadaot, katalagman, bratian, nga mudangat ng kalibutana, kundi pagid kaniya patyon. Busa mahilaan, importante kaayo, matakaron ko niya, musangpit ka ta niya. Nadiri sa bersikulo 5, dili ka mahadlok tungod sa kakuyaw sa kagabion, ni tungod sa pana nga nagalupad sa adlawan, ni tungod sa hampak nga nagalakaw diha sa kangitngit, ni tungod sa kadaot nga nagapangguba diha sa kaudtuhon. Ang 1,000 mga pukan diha sa imong kilid, og 10,000 diha sa imong tuo nga kilid, apan kini dili mo abot duol kanimo. Pinaagi lamang sa imong nga mata ikaw mutan-aw o makakita sa balo sa dautan. Tungod kay ikaw mihimo sa Ginoo nga imong dangpanan, bisan ang labing hataas nga imong Pinoy-anan. So makaigsuonan, nindot kaayo ang
atong nabasa diri sa pulong sa Ginoo. Atong claim kining maong mga kamatuoran. Ha? So, ang pangutana, ang Dios ba'y imong dangpanan panahon sa imong suliran, sa imong problema? Siya ba'y gipasalamatan nimo, gipahinungdan nimo sa imong pag-ampo, o lain? Nag-iyon ng Ginoo, tawag nga ri kanako, wa akong matubag kanimo, o mapakita kanimo dagko katingalang butang, wala pa nimo sukad mahibalo. Giawhag ta sa Ginoo, tawag niya. Subo palandungon nga daghan sa atong mga isig ka Pilipino, daghan ay lang gisangpit, daghan ay lang gitawag, daghan ay lang gilibuto. Dili sila makatabang nimo tungod kay dili sila mao ang Ginoo. Dili sila Dios. Moingon sila nga magpatabang kuno og ampo ngadto sa Dios. Kay tungod kita mga tawo makasala man, di kita makadritsog duol sa Dios. Tinuod ba na siya? Mahigala, pinaagi ni Kristo Jesus kita makaduol sa Dios ng direktamente tungod kay siya ang bugtong tigpataliwala tali sa mga tao ug sa Dios. Sumagod samtang naa pa si Kristo Jesus sa kalibutan, di ba? Gisaway man gani siya sa mga Fariseo ngano kuno nga nakigduol siya sa mga kobrador og buhis, nakigduol sa mga makasala. So sa ato pa di ay bisan ang makasala makaduol niya. So makikilaan, dili problema ang sala kang Kristo Jesus kay maari siya aron pagtubos sa ato mga sala. Miani siya aron pagpangita o pagluwas sa mga nangawala. So makikilaan, kuhaan ninyo ang paghuna-huna, pagtuo, na kinahanglan taglain nga mga muyo alang nato ngadto sa Dios, tungod kay doon na lang may usa katag patiliwala nato sa Dios. O mao kana ang bugtong anak sa Dios nga si Kristo Jesus mismo nga naak naglingkod sa tuong kamot sa Dios. O gani atong nabasa kanina nga si Kristo Jesus mao ang labawng pari nato. Og tungod kaniya makaduol kitang maisugon ngadto sa trono sa grasya sa Dios aron kita makabaton og panabang. Ako basahon ni Hebreo kapitulo 4. Hebreo dito masud sa 14. Nan sa nakita ang kita adunay usa ka labawng pari nga misaka ngadto sa kalangitan, si Jesus ang anak sa Dios. Kita magkupot nga malig-on sa atong pagpahayag sa pagtuo. Okay? So kinsa kani atong labang pari? Mao si Kristo Jesus. Kay kita walay labaw nga pari nga dili matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang. Apan sa tanang bahin gitintal sama kanato, apan walay sala. Na? So si Kristo Jesus ay makisuunan, usa siya kalabang pari nga matandog sa atong mga kahuyangon, matandog sa atong mga problema, makamao siya musabot sa atong mga kalisdanan tungod kay miagi man sig pagkatao sa kalibutan. Gipagkatao sa kalibutan nga kabus. Gani sumaas tong hibaluan, gipanganak lamang siya diha sa usa ka pasungan sa baka. So makita ang kasabot siya sa bation sa mga kabus. Nakasinati siya og kalisod
sa mga kabus. O tungod di ana, matandog siya sa pagbati sa atong mga kahuyangon. Gitintal siya. So nakasabot siya unsay bation sa taong gitintal. Muna nga kung basahon ang Hebreo Kapitulo 4 versikulo 15, kay kita walay labaw nga pare nga dili matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang. Wala ta anak nga matang nga labang pare. So nagpasabot nga ang labang pare nga atong nabatunan nga mo sa Kristo Jesus, usa ka persona nga matandog sa pagbati sa atong mga kahuyangon. Sa tanang bahin gitintal siya. Kagani humag pagbautismo ni Kristo Jesus, gitintal siya ni Satanas. O tungod kay gitintal man siya, makasabot siya, makasimpatiya siya kanato kung kita tintalon. O kung sa ingon sa versikulo 16 ni, busa modoon kita nga maisugon ngadto sa trono sa grasya, aron kita makaangkon og kaluoy o makaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Modool kita nga maisugon. Sa ito pa, di ta magpanagana. Wa na ta nakinahanglan di aglain to nga muampo nato aron nga tabangan ta sa Ginoo. So kanang pag-ampo nga, Birhen Maria, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. O kinsa pa ng ubang mga patron, mga santos nga sangpiton para iampo. Wala ka na nasubay sa kamatuoran. Kay walay usak ka bersikulo sa Biblia, diin ang mga patay nga to sa langit tuwa sa langit. Ga-record nga nag-ampo alang nato. Ang mabasa na to, naay to sa impyerno. Nihangyo ni Abraham. Nga ipada si Lazaro dari sa kalibutan kay doon na siya 5 ka maigsuon din aron masangyawan. Pero wa ihapon tuguti, wa hatag niya ang ipanghangyo. Kaya wala na gawin patay, pabalikon pa sa kalibutan aron may musulti sa mga tao sa kalibutan. Papinawon itong iyong magsuon sa mga ni Moses o sa mga propita. Nagpasabot nga, kato ba mga sinulat ni Moses o sa mga propita, bagisangyaw ba? Mo to'y ipapaminaw sa iyong magsuon. Sa ito pa, ang mga buhi nga mga tao, may musangyaw sa mga buhi nga mga tao, o dili na ang tuan ikan sa laing kalibutan, mubalik pa din Nagpasabot magisuunan nga ang kalag sa mga taong patay, di na gyud dugutan, mubalik pa din sa kalibutan. So magisuunan, makasalig ta nga sa atong mga problema, kaguol, kalisdanan, kabalisa, kahigwaos, ang Dios andam mutabang nato. Hinaot ko mahigala, nga imo kanang tamdan. Maminaw kita o usa ka Kristohanong awit. Pagkasubo nga pamalandungon nga ang taong sama ko, may katungod sa pagpangandoy sa langit nun nga luna. Kay ang sala mao'y hinungdan, sa himaya akong nakapsan. Kining tanan na kong bayaran, sa impyerno pag-aantusan. Grasya o kaluoy akong gikinahanglan, kaya ko walay kagahom sa pagluwas sa akong kalag. Amiling dugo lang ang tubag nga giula dito sa krus, kini makaplagan diha kang Kristo.
tahom nga pagahandumon sa gibuhat ni Jesus. Wala niya gitalikdan, kaula o kasakitan. Gugma niya maoy hinungdan, ngang langit iyang gibiyaan. Akong sala iyang gipasan, aron ako may kaluwasan. Grasya o kaluoy akong nabatunan. Gihatag niyang walay langay, ang relasyong di ko angay. Dakong pabor di mabayran, sa salapi ug bulawan. Angay nga lagaran si Kristo Jesus. Buot nga una-unaon si kinsa ko nga pagkamatyan. Sa halang dunog balaan nga gipakasadaan. Grasya o kaluoy akong nabatunan. Gihatag niyang walay langay, ang relasyong di ko angay. Dakong pabor di mabayran, sa salapi ug bulawan. Angay nga lagaran si Kristo Jesus. Dakong pabor di mabayran, sa salapi ug bulawan. Angay simbahon, pasalamatan, alagaran si Kristo Jesus. Angayng alagaran si Kristo Jesus. So makikisuunan, gani sugo sa Ginoo sa Mateo kapitulo 4 versikulo 10 nga simbaha ang Ginoo ang imong Dios ug kaniya lamang ikaw mag-alagad. Kaniya lamang ikaw mag-alagad. So makikisuunan, may kalibutan sa espirituhanong mga butang, ha? Wala na tayo laing alagaran kundi si Ginoong Hesus. Okay? Ang utbot ko sa butba nga, wala na kay laing simbahon pa, wala na kay laing ampuan pa, wala na kay laing idibuto pa. Si Kristo Jesus ragyod. Supisinti siya mutubag, mutagbo sa tanan to panginanglan. Unsa ganing ingon ng Ginoong Hesus sa Mateo 28:18? Mateo 28:18. Og si Hesus miduon og misulti ngadto kanila nga nagaingon, ang tanang gahom didto sa langit og dinhi sa yuta gihatag nganhi kanako. Gisulti ni Ginoong Hesus, human na siya nabanhaw ni ini. Dayon niyang kayab ngadto sa langit. Human nga siya nakag-uban og pipila ka mga adlaw sa matununan, human siya nabanhaw. Gipamulong niya kini niya. Ako balay kon maingon siya dinhi, ang tanang gahom didto sa langit og dinhi sa yuta gihatag nganhi kanako. So makisuunan kay naa man ni Ginoong Hesus ang tanang gahom dito sa langit og dinhi sa yuta kaya niya sulbaron o tabangan ka sa tanan nimong problema. Kung gusto ang Ginoo tabang nimo, tabangan ka niya.
Kung ang pagtabang niya kanimo, di mahisubak sa imong iyang kabuton, tabangan kaniya. Mo na, wa ta magkinahanglan pa, nga mudangop, ni bisan kinsang santos. Supisinti na, paigo na si Hesus. Mangutana ko nimo, kay anaa man ni Ginoong Hesus ang tanang gahom dito sa langit o dinhi sa yuta. Unsap may mahimo di ay sa mga santos, mga patron, nga dili mahimo ni Ginoong Hesus nganong adto pa man ka mudangop ng simba nila. Nagtuki ko na kanahigala. Unsa ba di ay mahimo sa mga patron ni Ginoong Hesus o sa mga santos nga dili mahimo ni Ginoong Hesus? Nga anaaman ni Ginoong Hesus ang tanang gahom dito sa langit o dinhi sa yuta. Nganong adto pang sangpit nila? Nasupak man kana sa kabuton sa Ginoo. Ang ilang Ginoo nga mao'y simbaha ang Ginoong imong Dios ug kaniya lamang ikaw mag-alagad. Ingon ang Ginoo, tawag kamo kanako kay ako motubag kaninyo. Tiyan mo na. Motubag man sa lagi. Pangayo o kamo paghatagan. Panuktok o kamo pag-ablihan. So sa ato pa ni magkaisuunan, tataw o klaro kayo nga, kung madangop na ni Kristo Jesus, di kita ni malibaran. Ingon na siya nga, dool ka mo kanako. Naano sa Mateo 11, versikulo 28. Ako naman yung kadaghang balik-balik din sa kanginan. Pero kining ang versikulo magkaisuunan, nagpasabot ng gini nga, kung kita doon yung mga problema, kapaitan, kagulanan, kalisod, kung madangop ta sa Ginoong Hesus, dili ta niya isalikway. Yung stereo, dool nga ri kanako, tanan kamo nga naghago og nabugatan, og ako muhatag kaninyo og pahulay. Isangon ang akong yugo nga kaninyo, og pagkat-on kanako, kay ako maaghop og pubusanon sa kasing-kasing, og kamo makaplag og pahulay nga na sa inyong mga kalag. So makisuunan, nang invitar mismo nato sa Ginoong Hesus nga muduol ta ngadto kaniya. So sa ato pa, dili siya lusuduolon. So sa ato pa, wa nang ta kinahanglan og lain pa nga tigpatiliwala sa pagduol niya. Pwede ta makadisog duol niya. So makisuunan, hinatunta nga kining mong kamatuoran, ato gini ibutang sa kasing-kasing kanuna. Importante yun nga doon natin tiruan na yung pagsalig sa Ginoo. Kanang pagsalig nga pinasubay sa kamatuoran. Nga naman, kay kinirabang Biblia, mo ning gamiton sa paghukom nato umabot ko panahon. Juan kapitulo 12 bersikulo 48, siya nga nagasalikway kanako ug wala nagadawat sa akong mga pulong, adunay usang nga mahukom kaniya. Ang pulong akong nasulti, mao kini ang mahukom kaniya diha sa katapusang adlaw. So makisuunan, importante kayo nga ang atong kinabuhi, ang atong pagtuo, atong ipahaom sa pulong sa Ginoo. Kung panitan, dunay mga tao magtudlo kanato, magtudlo kanimo. Susihag yun kung ang ilang isulti, tukma ba, wa ba nahisupak sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, nang-ingon ang Biblia sa Isaias 8:20, ngadto sa balaod o ngadto sa pamatuod, kung sila wala nagsulti sumala ngadto ni ining pulong, kini tungod kay walay kahayag diha kanila. Makilaan hinaut ko, katagaan kini mobili ang pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, hapit na ba siya mubalik? Sa halayo dito sa bungtod siya nga nagalingkod, gidul siya sa mga tinunan kay
hinuon. Unsa ilhanan sa imong pagbalik, unsay imong ikaingon. Pagbantay mo nga dili mahisala agayud. Kay daghan unya ang mutunghang nga mini nga Kristo. Makadungog ka mo og gubat ug ang kagulian. Kini mahitabo gayud ang pandili mao ang katapusan. Kay kuwaon sa Dios ang iyang mga katawhan. Ang Ginoo gayud ang manaog gikan sa langit. Ang trumpeta sa Dios patungo na sa manulunda. Ang nangamatay diha kang Jesus mabanaon niya. Sa gawon uban kaniya kita dito sa langit. Mubalik siya, mubalik siya, mubalik ang Ginoo. Ug unya mo abot ang dagkong mga kasakitan. Ang adlaw mangit-ngit mga bituon ug ang bulan. Mga tayog ang gahumog ang butang dito sa kawanangan. Ug dunay kagulanan sa tanang kanasuran. May dagkong dinaguk sa balod sa kadagatan. Malibog ang tanan, mahadlok ug panguyapan. Sa kalisang sa mga panghitabo sa tibuok kalibutan. Mangandam ka karon kay dulang katapusan. Ang Ginoo gayud ang manaog gikan sa langit. Ang trumpeta sa Dios patungo na sa manulunda. Ang nangamatay diya kang Jesus mabanaon niya. Sa gawon uban kaniya kita dito sa langit. Mubalik siya, mubalik siya, mubalik ang Ginoo. Ang Ginoo gayud ang manaog gikan sa langit. Ang trumpeta sa Dios patungo na sa manulunda. Ang nangamatay diya kang Jesus mabanaon niya. Sa gawon uban kaniya kita dito sa langit. Mubalik siya, mubalik siya, mubalik ang Ginoo. Mubalik ang Ginoo. Mubalik ang Ginoo. Nagsunod ka mo ning atong tulmanon ang maayong balita ngayon madungog matag alas 6 ngadto sa alas 7 sa adlawng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes o sa adlawng Sabado. Pero kanang sa adlawng Biyernes, recorded na nga mensahe tungod kay naami permitting magsugod alas 6 sa kagabion. Mo na nga ang mga previous nga mga recorded messages maoy ipatukar atol ana nga schedule. Okay? Akong timbiyaon ang akong mga suking tigpaminaw. Nahinaot ko nga mahimo kong panangin yung karong gabi una. Mga tigpinawan ako si Mrs. Evangeline Batuhinay Asi dito sa Masbati. Batangas. Okay. Sa Batangas. Then, si Bardero Paulo Alapante o si Z.E. Macatol dito sa siyudad sa Iligan. Kini si Z.E. Macatol, ang yang amahan ini mao si Brother Gerson, yang inahan ini si Ma'am Jane Macatol,
mga kaubanan ako dito sa una, dito sa River Spring Baptist Bible Church, nga nas Puro 4, Barangay Luinab, sa siyudad sa Iligan. Then ako sang timbayaon ang akong pininggang kapikas kanto asa Lapu-Lapu, Cebu, uban sa kong anak nga si Karen ug si Hazel Ana. Then ang mga uban pa mga tigminawa na to nas Cebu. Then sa Sikihor o kining mga kapaisano nako dires Bohol. Sa kalaing mga lungsuran sa Bohol nga naminaw sa Landmark Radio, nga naminaw nining akong programa karon, mayong gabi ikan yung tanan. Pero akong espesyalon timbaya kining mga nahibaluan ako nga naminaw ni akong turmanon si Mrs. Phil Sumatra, taga San Isidro, si Mrs. Lilibet Marata nga taga Danau, Antikira, Bohol. Then si Brother Gilo o si Madam Hertrudis Rindon des Baclayon, si Brother Claire Tamsi dihas San Vicente, Baclayon. Unya dres Tagbilaran na atay tikminawan diha sa Barangay Mansasa, na atay tikminawan diha sa Dampa si Madam Ria Tubong Banwa. Din diha sa Buoy, si Pastor Lito Balo uban sa iyang pinanggang kapikas o mga anak o makaubanan diha sa ilang simbahan. Mayong gabi kini mga pastor. O diri sa lungsod sa Dawis ang atong mga kasiringanan diri. Natay tikwenawan diri sa Puruksay sa Barangay Tutulan. Then diha sa Barangay Sungkulan si Mrs. Bibi Berdaldes, si Mr. Greg Narciso. Og alang sa mga membro sa Bible Baptist Church nga naminaw karon o sa uban pa mga Kristohanon nga naminaw ninimong turmanon, maayong gabi kaning tanan. Hinaot ko nga naamos maayong kahimtang karong mga panahon na. Okay, so magpadayon tanong sa itong pagtuon karong gabi una. Atong basahon og balik makisunan katong sa libro sa Hebrewhanon, pero dirita sa Kapitulo 3. Hebrewhanon, Kapitulo 3, versikulo 1. Nag-iyon kini dinhi, tungod ni ini balaan nga mga igsuon, mga umaambit sa langit nun nga pagtawag, hunahunaa ang apostol og labaw nga pari sa atong pagpahayag sa pagtuo nga si Kristo Jesus. Okay. So, nag-ingon ang magsusulat magisunan nga balaan nga mga igsuon. Sa ato pare kini mga Kristohanon di ay atubangan sa Ginoo mga balaan or santos. Ang matag tao nga nakadawat ti Kristo Jesus nga imong luwas na kinasingkasing makaisuunan, usa siya ka santos. Ang iyang lawas gipuy-an sa balang espiritu sa Dios. Gani nag-ingon si Apostol Pablo sa unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 19, unsa, wala ba kamo masayod nga ang inyong ako masahon ha? Lawas, unsa wala ba kamo nahibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa balang espiritu nga anaa kaninyo, nga inyong nabatunan gikan sa Dios, o kamo dili na sa inyong kaugalingon. So ato pa makisunan di ay ang atong mga lawas templo sa balang espiritu. Nagpasabot nga ang Espiritu Santo may puyo dinhi sa tong kasing-kasing. Kanus aman na siya nagsugod og puyo. Naas Efeso Kapitulo 1 versikulo 13. Efeso 1:13. Okay, Efeso
1:13. Naingon ang mga bersikulo, diha sa kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran, ang maayong balita sa inyong kaluwasan. Diha sa kang kinsa usab human nga kamo mituo, kamo gisiliyuhan ni anang balaang espiritu sa saad. Sumakigsuunan sa diha di ay kita mituo sa maayong balita sa kaluwasan, niya ng adlaw na sugod ug puyo ang balaang espiritu dinhi sa atong mga lawas. Nahimong templo sa Espiritu Santo ang atong lawas. Muna ang ingon sa Apostol Pablo, unsa wala ba kamo nahibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa balaang espiritu nga anaa kaninyo o nga inyong nabatunan gikan sa Dios, o kamo dili na sa inyong kaugalingon. Versikulo 20, kay kamo gipalit na pinaagi sa usa ka bili. Busa himayaa ang Dios diha sa inyong lawas og sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. So magkaigsunan, magkakilaan nga minaw karon kung tinuod anay kang miila nga midawat kan espiritu ni Kristo Jesus nga manaluwas, kung midawat, kung misalig ka kaniya nga imong manaluwas, na himaya ang Dios diha sa inyong lawas. So kung Kristohanon ka kanang lawas nimo, ayon na siya sudli og aso sa sigarilyo. Ayon na siya sudli og makadaot nga ilimnong makahubog. Kanang lawas nimo ayon na patatui. Kanang pag kinabuhi na nga Kristohanon katanawon, kana bang kung lalaki katanawon, simpre ang buhok nimo pagkatupi ka ng linalaki nga pagkatupi. Kay iya mga kasaginoo ka, ayog tuo anak bitaw mga istampa ba nga na makita bitaw na to, na mga istampa nga murag ang Ginoong Hesus og bayot tan-awon kita asog buhok, na murag adis-adis kita asog buhok. Murag buhok sa Beatles ba? Di na tinuod. Kaya sa pagkatinuod, sige ng Hesus dili in taon to taas og buhok. Okay. Telimutan mo, asa na mabasa? Natas 1 Korinto Kapitulo 11. Okay, na mo, abihin ni Biblia. Ako basaho na. Trisi, hukmi diha sa inyong mga kaugalingon, angayan ba ang usa ka lalaki, usa ka babaye nga magampo ngadto sa Dios nga wala nagpurong? Dili. Dili ba bisan ang kinayahan mismo nagtudlo kaninyo nga kun ang usa ka lalaki adunay taas nga buhok, kini usa ka kaulawan ngadto kaniya. Sa to di makisunan kaulawan sa lalaki kon ang iyang buhok taas. So kung lalaki ka, dapat nga lalaki ka tanawon. So makakilaan, kung taas imo buhok, paputli na siya. Kay nga naman, dili tungod nako nga nagtudlo din sa kahanginan, dili tungod kay aron angayan katanawon, kundi aron nga malipe ang Ginoo sa mga kinabuhi, kay iyahan naman ka, tinubos naman kanya. Ingon na Biblia nga, himayaa ang Ginoo diha sa imong lawas o diha sa imong espiritu nga mga iya sa Dios. So sa kapaagi nga mahimaya ang Dios diha sa imong lawas, nga ikaw mosunod sa patakaran sa Dios, may labot sa imong panangguay. Kung lalaki ka, dapat maglinaki ka. So naman din sa Biblia nga ang lalaki kaulawan kung taas iyang buhok, nagpasabot nga mubo gid imong buhok. Og kato si Kristo Jesus di taon to taas og buhok. So kwahe sa mga istampa, mga
litrato kuno sa Ginoo nga inyong makitaan karon sa mga ibang display, di in town taas og buhok ang Ginoo. Okay? So kung Kristohanon ka, pagpamugbo og buhok. Okay? Kung ikaw sad usa ka babae sad, dapat sad ka taas og buhok. Kaya nga naman, nasa bisag kensi apan ko na ang usa ka babae adunay taas nga buhok kini himaya ngadto kaniya. Kay ang iyang buhok gikahatag kaniya hulip sa purong. Kanang buhok ni mo babae di ay mo na gihatag sa imo sa Dios hulip sa purong kay hasol taw nang magpurong pirmi. So kamo mga babae di wa na kinahanglan magpurong pa mo. Gawas ka kon gikinahanglan gid kay nagtotaligsik or unsa ba ka init mga panahon. Pero ingon nga kung makasa mo di mo magpurong, wala na sa Biblia. Kanang mga babae nga nagpurong suma kay mo kon lagi ko na ilang tradisyon, ilang sa ilang kuan. Kon naaran nila pero kung moingon ka nga makasa ka kung di ka magpurong, sayop na siya. Kamong mga babae, patag-asa ninyo inyong buhok. Kay natural lamang sa kabaye nga mapatag-asa buhok na. Usa ka kadungganan sa babae. Usa ka himaya niya. Usa ka honor niya kung siya adunay taas nga buhok. Okay? Nan karon, naiyon ang Hebreo Kapitulo 3, versikulo 1 nga, doon na tayo, okay, akong balik basa, Hebreo 3, Kapitulo 1. Sige, yun din Tungod ini balaan nga mga igsuon nga umaambit sa langit nun nga pagtawag, hunahunaa ang apostol ug labaw nga pari sa atong pagpahayag sa pagtuo si Kristo Jesus. Unsa day si Kristo Jesus? Siya ang labawng pari sa atong pagtuo. Yan dumigin na sigod. Si Kristo Jesus ang labawng pari sa atong pagtuo. Karon, ang matag Kristohanon unsa may pag-ila sa Ginoo nila? Ang matag Kristohanon unsa man? Dito sa unang Pedro Kapitulo 2. Versikulo 9. Naadin niyo. Apan kamo usa ka pinili nga katawhan kaliwatan, usa ka rianong pagkapari, usa ka bulaan nga nasod, usa ka talagsaon nga katawhan, aron nga kamo magpakita sa mga pagdaig niya kinsa nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. Ang matag Kristohanon di ay usa ka pari. Okay. Sa daang tugon makisuunan ang mga Hudiyo duna sila mga pari. Kato mga pari gikan to tribo ni Levi. Gitiwag to mga Levita or mga Levihanon. Unya, kato sila nag-alagad sa templo. Motoy mo assets sa mga tao nga doon na ihala dito sa templo. Niya, diha sa mga pare, doon na kita og labawng pare. Katong labawng pare, mao to ang makasod sa dapit sa templo, gitawag og balaan sa tanang mga balaan or holy of holiest or most holy place. Maora tong labang pare makasod dito. Pero makikisuunan sa bagong tugon, ang Ginoo na ang si Ginoong Hesus na atong labang pare. O kitang tanang mga Kristohanon, mga pare ta. Naasa pagpadayag 20 Kapitulo 1, versikulo 5. Masing ingon din O gikan Hesus Kristo
kinsa mao ang matinumanon nga saksi, og ang unang gibanhaw sa mga patay, og ang prinsipe sa mga hari sa yuta, ngadto kaniya nga may nahigugma kanato, og may hugas kanato gikan sa atong mga sala, diha sa iyang kaugalingon nga dugo. 6. Og mahimo kanato nga mga hari o mga pari, ngadto sa Dios o sa iyang amahan. Ngadto kaniya ang himaya o gahom hangtod sa kahangturan. Amen. So makaigsuuna ito makita dire nga kitang mga tao nga mga linuwas sa Ginoo, gihugasan ta sa dugo ni Jesucristo. Gihugasan ta gikan sa mga sala diha sa kaugalingong dugo ni Kristo Jesus. Muna makigsuunan ang kamatuoran sa Biblia. Wala na kinahanglanang mohalad tag kwarta sa simbahan alang sa kapasayloan sa mga sala aron mahugasan ang atong sala tungod kay ang dugo ni Kristo Jesus dito sa krus gipaula dito mao ang naghugas kanato sa atong mga kasalaanan. Naan asya sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 7 nga nag-ingon, diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinagi sing dugo, ang kapasayloan sa mga sala sumala sa mga bahandi sa iyang grasya. So doon natay kapasayloan sa itong mga sala, doon natay katubsanan, pinaagi sa iyang dugo. Makaisuunan, libre ang pag-adto sa langit, dili bayran. Sumala sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, kay ang bayad sa sala maong kamatayon, apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing dayon diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Gasa ang kinabuhing dayon. Gasa ang pag-adto sa langit. Dili bayrag kwarta, dili paliton, dili serbisyuhan. Daw na magmihatag nimo gasa. Kapag kadawat nimo sa gasa, miingon siya nga imo tong trabahuan, imo tong bayran, imo tong serbisyuhan. Wala. Kaya nga naman ang gasa libre. So makaisunan ang gasa nga aton angkon kinabuhing dayon, dili ito na paliton. Mao na nga pobre og dato atubangan sa Ginoo, managsama dunay kahigayunan, makaangkon sa kinabuhing dayon, makaangkon sa kaluwasan, makaadto sa langit tungod kay nganuman dili man bayran ang kaluwasan. Kay ngano ang dugo ni Kristo Jesus nagipaaga sa krus Kalbaryo mao ang bili sa atong kaluwasan, giula sa atong manluwas nga mao si Kristo Jesus. Libre ang pag-adto sa langit. So makigsuunan at makita diri nga ang matag-usa ka Kristohanon di ay kansang kasalaanan nahugasan diha sa dugo ni Kristo Jesus, gitawag niya og pari. Mga pari ta atubangan sa Ginoo, nang wantang kinagpari. Kung makasala ta, ayon ni isugid sa pari at isugid sa Ginoo. Kaya naman, wala man tayong naragpari. Kaya kita mismo makaduol na sa Ginoo. Kita mismo makaduol sa Ginoo kung natin sala. So, mo nang simple ra ang debosyon kung ipasubay sa kamatuoran. Kaya kung makasala ta, wala makinala nga imo pang tigumon imong sala, ay pa pagpiesta sa inyong baryo kay naay mo ana diha mumisa na sogi na imong kasalanan niya. Wala na kinala na. Wala na kinala na. So, kung makasa ka, hinulusulan na imong saan mo, madool ka sa Ginoo, ngay pasaylo sa Ginoo. Napangayag panabang niya, di ito mo asab ni mo. Yun na ang gisuunan. Kung mag-ampo ka sa Ginoo, usara imong sangpiton. Usara imong pasalamatan ang Ginoo. Di na daghan. Na ang pag-ampo pod ka ng sumasa, gikinahanglan ni mo. Di na nga, doon ay kuta nga imong sundon, tagpila ka, manghimaya imong kamarya imong litokon, pila ka amahanamo, pila ka Gloria Patri imong litokon, wala na. Sumala sa nasa imong kasing-kasing, imong problema, imong panginhanglan, imong nga pasalamat, mga pagdaig sa Ginoo, isulti naman sa Ginoo. Yun na, mag-isunan ang kamatuoran.
So makikilaan akong balikon ingon ang pulong sa Ginoo diri nga ngadto kaniya nga mihugas kanato sa ato mga sala diha sa iyang kaugalingon nga dugo. Higala kung wa pa gani ka nakadawat ni Kristo Jesus nga manaluwas, ang imong sala wala pa nahugasi sa iyong dugo. Namiligro ka in a moment nga abot na iyong kamatayon nimo, maimpyerno gid ka kay ang kasalanan naaman nimo. Ang matagtao nga nakasala nga wala pa nagkaangkog manuluwas, naa na ang hukom sa silot nga na kaniya. Naa na hukom sa silot nga kaniya. Mo in a moment nga mamatay siya, impyerno gid siya gyud. Impyerno gid ka kung wala ka manuluwas. Nga naman, ingon ang Biblia sa Salmo Kapitulo 7, versikulo 11. Ang Dios magahukom sa mamatarong o ang Dios nasuko sa dautan matag adlaw. Tiyan mo na. Nasuko sa dautan matag adlaw ang Dios. Sa 9:17 ingon diha, ang dautan igatugyan ngadto sa impyerno o ang tanang kanasuran ay kalimot sa Dios. So higala kung di gani ka magkaangkog kaluwasan, kung wa pa nahugasi sa dugo ni Kristo Jesus imong sala, ang Dios na pungot nimo, nasuko nimo, nagpasan ka na sa hukom sa silot nga mong pagka-impyerno. Naghulat na lang Ginoo kung kanusa ka mabugtui sa imong ginhawa. Pero kanang maong hukom sa silot pwede pa na matangtang mawala tungod kay buhi man ka. Mga samtang buhi pa ka, wala pa ka naabdis nga kadayon, may tsansa pa ka magtawag sa Ginoo. Hinusuli imong kasalanan. Ilha nga makasala ka og tuuhi nga ang kamatayon ni Kristo Jesus dito sa krus Kalbaryo paigo ng bayad sa imong mga sala og pagpaluwas niya. Akong balagi kong basa Juan Kapitulo 3 versikulo 16, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod ni anak gihatag niya ang bugtong gipakatawo nga anak aron ang sibisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Kay ang Dios wala mipadala sing anak nga sa kalibutan aron paghukom sa silot sa kalibutan apan nga aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Siya nga nagatuo sa anak dili hinukman sa silot apan siya nga wala nagatuo gihukman na sa silot kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. 36 Juan 3:36, siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Og siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita og kinabuhi apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. Higala hinaot ko kining moong kamatuoran mo awhag nimo pagsangpit sa Ginoo, pagpaluwas ngadto kaniya. Tawga siya. Ina sa Ginoong Hesus, usa ko makasala Ginoo. Pasaylo ako sa kumansala. Akong tuuhan ikaw namatay sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos kanako. Dawaton ikaw ka manluwas. Ginoong Hesus, luwasa ang akong kalag. Ikaw na ang tag-iya kanako. Amen. Nang hinaot ko higala nga kining mong kamatuoran, muahwag kanimo pagdesisyon sa pagdawat sa Ginoo alang sa kaluwasan sa imong kalag. Mayong gabi sa tanan ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw.